Now, there are three characteristics of someone who is a friend of God. Number one, ingon siya diri, a friend of God obeys His command. Ang verse 14, nag-ingon siya, and you are my friends if you do what I command you. Amen? Amen. Sa Old Testament igsuon na ay 10 commandments nga gihatag si Lord. Right? Pero sa present times, wala na invalidate ng 10 commandments because gisum up na to siya sa duha. First one is, makita nato diha sa Mark 12:30. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Kung tinuod na friend ni Lord, isuon, we love Him. Not because of who we are, but because of who He is. Tungod kay kung higugma na to ang Ginoo igsuon, siguro katong first 3 sa 10 commandments, di ba dyan nato we shall not, dili nato ma-worship ang other gods because we love the Lord. Dili nato ma-miss ang mga Sunday gatherings or every church gatherings if we love the Lord. Lisod kayo mo ingon igsuon nga gihigugman ako ang Ginoo, pero maglisod ka ug kanang kuan, maglisod kag sunod sa iyang kabubuton. I experienced that myself 3 years ago. Ko, I love you Lord, ijuti kay baylo. Agoy igsuon kay sayo man. Lisod kayo mong profess ka igsuon nga love nimo si Lord kung dili nimo kakauna si Lord. Sa diha mo matatas ka buntagon igsuon, lisod kayo moingon ka nga I love you Lord with all my heart, with all my soul, with all my strength. Yung pagmata nimo buntag, una nimong ipunit imong cellphone. No? Lisod kayo na moingon ka nga love kayo ti ka Lord pero di ka mo apil og Bible study. Amen. Love kayo ti ka Lord pero dili ka mo anhi og Wednesday prayer meeting. Love kayo ti ka Lord pero dili ka mo anhi og Friday nga equipping. Lisod kayo moingon ka nga I love kayo na si Lord. Pero every buluhaton nga naa diri sa simbahan, mura kag lumpo di ka kaani. Sa dihang namalandong ko ani nga pulong no, murag ako'y unang isumbag-sumbag sa pulong sa Ginoo. Mura siya giukay ang kaugalingon. Kay last Friday, wa ko diri, di ba? Ay, kita mo singit, I love you Lord, praise you Lord, I worship you Lord. Ang ending, asa ka nagsuwan sa panagtigong. Huwag gali nakita, maski nang imong anino. Nakaingon dyan ko, Lord, pasilo ako mga hearted ko. Kaingon dyan ko sa mga kaugalingon nagsuwan. No? Lisod kayo, maingon ka, I love you Lord. Unya na kayo, laing Ginoo mas mong kinabi. Ang laing Ginoo, wala lang na nag-limit sa mga images nga mong makita. Everything nga makapahilayo sa imo or makatrade sa imo ang focus diha sa Ginoo is your God. Imong cellphone, imong uyab. Diba sinauna pa ni mong chat-chat o video call sa imong uyab niya, imong relasyon sa Ginoo igsuon, kumusta? Basta fluctuating. Basta naghalang ta active din og Domingo. Na Lagi. i-chat yun na to atong kaugalingon ng atong matagos ang mga kasing-kasing everyday, no? Amen. A friend of God obeys His command. Ikaduha ang command sa Ginoo, ingon siya sa Mark chapter 12 verse 31. The second most important commandment is this: love your neighbor as you love yourself. There is no other commandment more important than this two. So doon ito igsuon, ang friends ng Ginoo nahigugma sa iyang isig katao. Amen? Amen. Inan sa nimong tapan niya, brother, sister, I love you with the love of the Lord. Love you with the love of the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Igsuon, sayon ra kayo sa ato sa himingon nga love na ko si brother o love na ko si sister. Kung sukad-sukad, wala ko nakaaging arguments. No? Basta, okay lang. Walay kuan, walay panagbigkin. Sayon kayo may kung love na ko si brother, love na ko si sister. Pero igsuon, ang tinuod ng pagigugma, si may sikataw, matest na sa panahon sa mga dili ninyo pagkasinabot. Amen? Amen. Hindi man ka i-test ni Lord dito sa tao nga naa sa world. Doon mo siya kay lagi noon. Kung nag-iingon nga iron, sharpens iron. Usahay, ang gamiton sa Ginoo nga matest ang imo ang response towards every negative situation, imo lang tapat. Praise the Lord. Amen.
Usahay, masilo ta igsuon kay ginabyan ta ni pastor sa paglamano ng Domingo. Usahay masilo ta tungod kay wala ta na replyan ni brother ni sister atong imong chat kay importante kaayo. Eh what if na-devotional di si brother o si sister atong panahon? Unya, tungod kay naanay mga buluhaton si sister anang adlaw, narin kang reply, kaya nasilo na rin ka. Una-una ano igsuon kung naabot kay tao nga wa pa mas mapasaylo ang karon.